and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Mubayad ko bisan pila imo pangayoon. Basta imo lang gyud ko matabangan. Okay nga no, unsa man imong problema, madam? Sa akong tan-aw nimo, healthy man kay ka. Dili ko magpatambal og sakit, Dok. Doon ako'y gustong ipabarang. Unsa? Name your price. Madam, mananambal raman ko. Di man itawang ko kamao ng barang. Unsa ko'y dili? Kamao ganing manambal, kamao ginang mo barang. Ginoo ko. Dili intawong ko ingon ana, madam, makapanguros man sa tag left and right nimo, madam. Dili ka gusto 1 million? Gusto kaayo. Imok? Good. No. Ayaw laglain na sa pagsabot ang akong tubag, madam. Oh. Ha? Gusto ko 1 million. Pero dili sa ingon ana nga paagi. Hulsam ra taon ning akong panambal, madam, Ha? Kakita ba kag bulang kristal din, he? O di ka batong puti? Tanawa ang mga tao, Sige rin sila kitoy-kitoy sa ilang mga kamot. Naay nag-close open. Naay nag-massage. Mga hand exercises na nga akong gitudlo nila. Ug ako sab sila nga gitudloan sa lain-laing klase sa herbs nga makatabang sa ilang mga gipamati nga sakit. Sa ato pa, mubalibad ka sa 1 million? Mubalibad gi ko, madam. What about 2 million? 3 million? Ha? Wa ko magkumit siya. Ngano kung wa ka makatingog imo? Madawat ka? Okay, fine. Aron dili na ka magduha-duha pa. 5 million. Madam, manintal man ka? Akong usbon. 5 million. Take it or leave it. Ay, mao na, buboy. Pastilano, makatintal gyud unta. Pero maayo na lang gani kay wa gyud magpatintal si kuya nimo. Oops, ay lag tingog sa boy. Kay aksyon isa ang imong baba, no? Mo ko anong ta mulihok ta imong baba, pero ay lag tingog boy, ha? Kay bawal kang musulti karong panahon na. Ha? Ayaw iahat ng imong tutunlan. Padayon na lag ugom na lang luya, aron nga maulian din ang tingog nimo. Paminaw na lang namo, buboy. Ayaw na lang pagsulti. Kung gusto gi ka mo appeal sa among dialogue, isuwat na lang. Mura kag amang ba? Naay whiteboard, naay marker. Isuwat di ang gusto nimo isulti. Hay. Balik ta atong madambi. Grabe niya, no? Mukas to gid siyang milyones para lang mohatag og kadaot sa iyang isikatao. Nika. Wa mo sa tamang utana kin sa iyang ipabarang, Nagisuwat si Buboy. Kana, boy. Be, asa boy? Luyang buboy, Kabit sa iyang bana. Kabit sa iyang bana? Niyango. Kaluoy tang buboy, Si Buboy imok, nitandok. Kailan di ka atong babayhana? Lalasan. Ay, nitandok na sad. Luyang buboy. Nitandok na sad imok. Murag katong kirong nga ibutan dito sa kanang sakyanan ba? Ay, kita ko, Sulti pag mo, kita mo. Kita ka? Nalala, sige, suwat si Buboy. Ako'y nagtudlo niya nimo, kuya. Ngano ko taong imo mang gitudloan nako nga di man ko mamamarang. Unsa gyud nasun sa utok nimo? Alala. Nansad. Alala, sige, suwat imok. Loy atang boboy. Ambi. Ang milyones ni Madam, kuya. Ang milyones mo'y nasud sa akong utok. Ha? Ayaw, imok. Ayaw. Naglain ng pamati sa imong manghod. Ha? Tinuod ka ma? Ay tinuod lagi.
Naabot ko nog 5 million ang gitanyag sa babae. Ay, bilya. Maunay gisumsuman ros mga marites. Mao ba? Unya ma. Unsa may ilang gipares? Bino or tuba? Ah, Nagsumsum ka. Nangutan na kung unsay ilang gipares sa ilang gisumsuman. ay nag-joke day ka. Joke day to paing. Ha? Pagkawa sa ilang miya mong joke in town. Wag gilain diha do. Hmm? Di gid ko mahimutang da. 5 million. Sa usa lang kapamilok. 5 million na. Ha? Gusto. Mauni ang pinakasakto nga panguntra ni Imok. Kung siya manambal, ako mamarang. Si Bia. Nga naman ka. Kadit lang, Bia. Nag-ilis pa ko. Ops. Asa matong akong brief? Dili matong ako gibutang. Ay, diretso lang akong short, oy. Imok, O, lagi ka dyan sa. Na. Nga naman ka. Ay, di akong brief. Imok! Dali! Dali, Imok! Oh, saan yung problema, Bia? Imok ang... Oh! Ngi! Oh, gano'n, may talikod mo ka. Ang imong brief! Ha? Sa style na darong pina-Superman? Ha? Uy, hala. Kadit sa. Yapag muling tawa na, uy. Kiuna magsulob ang shorts kaysa brief. SpongeBob yun ang print. Sorry ha. Naratol man ko kaganina, good. O saan yung problema? Ato ang akong lula Imok. Nangatol ang tibuok niya lawas human nilaglalis ni ng Sabel. Hmm? Mo ani unta siya ni mo pero akong giingan nga close ka karon. Mao nga nihangyo siya nga ikaw na lay mo ato niya. Nagilak na kitchis ka katol Imok. Nakakaunti nga siya maka-allergic. Di man siya allergic. Lambay og pasayan manggani sige sudan ana niya. Wa gyud siya laing gipasanginlan. Sinang Sabel ra gyud. Kay human kuno nilaglalis, mangatol dayon siya taman paglakaw niya. Bia. Oh, kumusta nas lula? Nakapahuay na. Giunsa nimo? O sa imong gitambal? Holy water. Oh, Pag primero, abi kinakog allergy. Pero suma sa imong giingon, o suma sa sulti ni Lula nimo, dili bang gid siya allergic? Bisan mga balhibo sa mananap, dili man siya allergic kuno. Ug sa akong tan-aw, kaning murag dili sabyod normal ang pagpangatol sing lawas. Mao nga ako lang giswayan og pahid og holy water. Unya akong giampuan, kaloy sa Ginoo. Nakapahuway siya. oh, mo ba? Sa imong tan-aw Imok. Tinuod ka ang pagtuon ni Lula? Nga sinasabi ang nakaingon sa iyang pagpangatol? Ambot lang ka. Pero, unsa Imok? nakabantay ba ko nilang inahan og anak ning miaging mga adlaw? Nagkabantay nga unsa? Murag dunay something nila. Something? Unsa nga something? Pila na imong nisampulan ma? Ay, usa pa oy. Ang apuhan pa ni Bea. Ha? Ang apuhan yun di Bia? Ayun saon nga nagkalalis manggod mi. Mauto nga sa akong kalagot. Say akong gisampulan si mong barang. Oh, Inaya sa ng tingog ni mo maoy. ay, Madunggan ka. Ug di mahimong mahibaw ang mga tao nga makamaon akong mubarang ma. Gusto kong maila nga mananambal sa mga taong gibarang. Mao na. Aron, mas mubilib ang mga tao na ko. bitaw no. Sige. Ako nang timanan. Karon, ang atong buhaton, kinahanglang mahibaw ta
unsa na'y nahitabo sa tiguang. Sige lang, mangita kong paagi. Sa tanaw ni mo. Bitaw, no? Wa sila kawas-kawas sa bahay, di buok adlaw. Pero ini kagabi mukawas sila. Murag mga ungo. Tinuod pa nga ni undang na sa iyang trabaho si Paing? Ang wa ko kay baw. Pero basin. Kay wala man ko makabantay niya nga mulakaw og sayo. Ay, di man kita gusto makasatan, no? Pero, makapaduda na bitaw ang ilang mga lihok imok. Si Paing. May paingon siya nato. Kumusta, Bea? Imok? Okay lang. Ikaw, Bea. Kumusta na? Di ka mangumusta sa akong lola? Ha? Oh, nganong nagluspad man kog ka? Ngano, Paing? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!